Kapin 2 million pesos nga danyos natala human ang duha ka managlahing sunog sa Cagayan de Oro City. Ang detalye sa report ni James Paulia. Pasado alas 6 sa buntag adlaw Domingo, nabulabog ang mga residente sa Zone 8 Barangay Kugman sa Cagayan de Oro City sa miulbo nga sunog. Sa video sa usa ka netizen, makita ang pag-ulbo sa kalayo. Sumala sa mga residente nga ang napasagdang rice cooker ang tinubdan kuno sa sunog. Guba daw itong rice cooker nga gi-repair. Na abayan lang gani daw itong tinidor kay kanang guba lagi. Niadto man tong lalaki dito sa dito dapit sa baybay kay magkuhag bahog sa baboy. Dayon wala naman pagkuan ibuto naman ang rice cooker. Miabot sa ikaduhang alarma ang sunog tungod sa kapiot sa lugar. Hinungdan nga dili kasulod ang fire truck sa lugar. Sa talaan sa Bureau of Fire Protection Cagayan de Oro, 29 kabalay ang naugdaw diin adunay 46 kabanay ang apektado. Sa karon gipanghatagan na ang mga biktima og paunang tabang sa barangay Kugman. Ang nasunugan gani amo tang i-evacuate dito sa barangay pero sa point balibad naman sila mga parente natungod po sa kalayo sa barangay. So nagkuan na lang sila initiative nga ilang gikuan kuan lang sa mga silingan, mga parente nila. Samtang pasado alas 12 sa udto, miulbusab ang sunog sa Purok 6 Barangay Tablon sa Cagayan de Oro City. Gilamoy sa kalayo ang usa ka gambalay ug duha ka mga sakyanan. Mitala kini og 650,000 pesos gadanyos. Hinuon walay natala nga nasamdan o namatay sa maong sunog. Sa kinatibukan, kapin 2 million pesos ang danyos sa duha ka managlahing insidente sa sunog sa syudad. Sa talaan sa Bureau of Fire Protection Cagayan de Oro City, sukad sa bulan sa Enero hangtod Abril, nakatala na sila og 24 ka insidente sa residential fire nga adunay estimated damage nga dulan 5 million pesos. Atong mga electrical related incident mo maginit na pinakataas na insidente sa sunog based on national and regional or district-wide statistics. So pinaginini ang kining mga illegal flying connections ay ato lang ni siyang likayan ang kining paghimo og octopus connection sa atong tagsatag sa Kapanimalay. Ato ni siyang pagalikayan og kining mga electrical appliances Sir James na dili nato gamiton. Kinahanglan nga siguraduhon nato nga maipot ni siya sa iyang saksakanan. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauliap para sa At Home with GMA Regional TV.